Hello mga guys! Ako si Richard Gomez Vlogs, ang pinakagwapong unggoy sa Tibok Nunukan, Manolo Cortes Bukidnon mga guys. Di ako karon sa bukid sa Kanturatoy. Ha? Kining bukid sa Kanturatoy mga guys, daghan kay mga itoy, mga itoy mga guys. Oh. Ako mga fans mga guys. Dili basta-basta mga guys no. Nga akong gingon itoy, daghan kay mga guys ako mga fans karon diri mga guys no. Diri, mo ni among supplier sa tubig mga guys. Tanawa mga guys, grabe ka dunda ang tubig diri sa bukid sa Kanturatoy. O tini mga guys, paingon ni sa balay-balay mga guys. Paingon sa balay-balay, supply sa tubig. O. Tubig mga guys nga imnon. Pero joke lang. Kayogaw. Tara mga guys, ako mga friend mga guys oh. Wapo, wapo. Ako rin eh. Bukid sa Kanturatoy.